The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni nga dawa, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon, atong susihon kung napatay mga sala nga atong gitinir, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, we use the principle of 1 John 1:9, na nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa kaluwasan, giawhag ka nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kabubuton, volition, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta agi og pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo na ining lain usab nga higayon nga imong hatag kanamo nga kahigayunan, o Dios, sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi, o Dios. Kini timailan nga imong plano sa among kinabuhi wa pamahuman, o nagalihok pa ang imong balaang Espiritu Santo sa among kinabuhi. Salamat ng among Bible study through the YouTube.
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Padayon ta sa atong gibiyaan nga pagtuon the doctrine of sin, the doctrine of hamartiology. Padayon kita niini og ato namang gihisgutan agi-review nga why nahitabong kapasayloan dito sa cross. Okay? Kay ato kining ipadayon bahin ini. Ang forgiveness sa ato na ginaingon, ang kapasayloan sa atong mga sala only comes at the point of faith alone, in Christ alone. Nga imong tuuhan katong iyang gibuhat dito sa cross nga kaluwasan. O of course, sa imong tuo niya na, nagatuo ka kang Ginoong Jesucristo nga mao may namatay dito sa cross agi o lihok sa iyang pagluwas ka nato. Dili kay of course pagluwas o hatag kanato kay gayunan nga kita maluwas. Okay. So sa sunod gani nga naay madungog nimo nga moingon og ang kapasayloan dito sa cross ing nadayon og di na mosibo sa unsa gyoy gihisgutan sa Biblia. Mao bitaw nga atong gipatinaw, gipaklaro ninyo ug atong gibalik-balik sa pagsulti og kung tun-an tang Biblia wa ta magtuon sa usara ka dapit sa Biblia. Kay kung usara ka dapit o bahin sa Biblia ang atong tun-an, lagmit yung mawanita. So, kung magtuon gud ta sa Biblia, kinahanglang tun-an ta ang tanan, meaning ang kinatibuk-an sa Biblia. Apil na tong silang Abraham, silang Joseph, sila si David, o nila ni Pablo. Sa libro nga ito sa taga-Korinto, taga-Tesalonica, taga-Galacia, kadto silang tanan, kinahanglang ipasibo aron maklaro nato unsa man gyud ay ang kamaturan. Kay kun usar ka butang ang atong pakadak-an, imong ipunting pagtutok niya na imong pagkadak-an ang bahin sa mayong buhat, imong pagkadak-an ang napulo ka sugo, imong pagkadak-an ang mga adlaw, imong pagkadak-an kung unsay makaon o unsay di makaon, anawa na ka. You see? Ang buot na itong ipasabot, kini ang atong gitawag og rightly dividing the word of truth. Kanang pinasibo ang tanan, dili kay usara kabahin mo atong kuhaon. Ug tungod niya na, mao kini ang atong matang sa pagtuon dinhi nga diin atong mapaklaro nga di ay tungod kay usa ka magtotoo baya magkasala pa man ini kahuman sa pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Human nga ang bag-o magtotoo makaangkon og kaluwasan. Magkasa pa man lagi siya. Gusto? Mao nang atong gipaklaro ug asa man di ay dapit mahitabo ang kapasayloan sa sala. Mao nang kritikal nga atong masabtan kini. Usa ta makasabot kuno sa gyud ang sala mismo. Okay? The result of believing in Christ is now forgiveness. Mao na nang kapasayloan. Klaruhan. Okay? Redemption comes at the cross. But there is no forgiveness at the cross. I-establisar yun na nato. Okay? You are forgiven after the cross when you believe in Christ. And every time 1 John 1:9, mao na ang klaro gyud niini. Now, all the sins of the unbeliever are never forgiven
because this person never believed in Christ. But these sins are also not used, dili magamit, sa paghukom ni anang maong dili magtotoo. Na mao na ni Roy nakatriling kay moingon tag kun wa pasayloa ang di magtotoo nan kadto mga sala nga wa pasayloa mo'y makapaimpyerno niya. At dili na mao ang sala nga wa mapasaylo dili mo'y makapaimpyerno niya. Klarohon na to ni. Mao bitaw ni atong gipasiuna ni mo patin-aw sa miagi nga ang usa ka tawo nga mosalikway kang Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan kana siyang tawhana dili mo dawat sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Busa dili siya mapasaylo. Apan bisan og dili siya mapasaylo, dili kadtong mga sala nga wa pasayloa ang makahukom niya ngadto sa linaw sa kalayo. Mao ni ang nakagrabe. Kaya nga naman, paminaw, ang makapatambog sa unbeliever dito sa linaw sa kalayo, dili man ang iyang mga sala. Hinumdumi nga ang bayad sa sala, human na. Gibayra naman. Gibayra na ang utang sa sala. Apan, wa ta pasaylua. Wa ka pasaylua. Ewa man po ka muhimog desisyon, God, nga pasayloon ka. Maura good po na sa rebound, confession, o dili ka mo rebound, naranan nimo. Listen, unbelievers are not judged for their sins. Tungod kay, si Ginoong Hesukristo, hukman naman sa alang sa atong mga sala, di ba? Gihukman naman si Ginoong Hesukristo dito sa cross. So human na. Therefore, ang sala sa dili magtotoo, dili mahukman. Dili na siya masilutan sa iyang mga sala. Kaya nga naman, kay gibayra naman. Di ba mauna gitawag sa pamalaod takaron o double jeopardy? Mao na. Kung ang usa ka dili magtotoo silutan pag-usab sa iyang mga sala nga gipakamatyan naman og nabayra na ang suhol sa sala. So therefore, ayaw na pagunahuna nga ang makapaimpyerno sa usa ka di magtotoo mao ang iyang mga sala. Apan naayapan, okay? Apan ang iyang mga sala wa makaangkon og pasaylo. Now, ingon ini ang sitwasyon. The unbeliever is judged because dili tungod kay sa iyang mga sala, kundi he has never believed in Christ. And because of his good works, which add up to minus R, o bos o minus nga, pagkamatarong. Now, kinigong good works, mo ay makalawgaw sa tanan. Kining good works, maayong mga buhat, maogyo'y kinagrabihan. Kana bang magsalig ka nga, maayo kang tao, magsalig ka nga, daghan kaayo kag nabuhat ng mga maayo, maogyod ni ang kinagrabihang kahimtang sa usa ka tao. Kay kinalisdan pag-ayos usa ka tawo ang pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa cross kung dili niya makita nga ang iyang kaugalingon nanginahanglan sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa cross. Labing lisura lang kaniya. Kinahanglang imo usang makita kung unsay tinuod yun nimong kahimtang. Pinagi nining paghisgot bahin sa sala. Now, dinhin mo gawas. Ha? Kung naman galing kay wani mo maklaro, padayon lagpamati ining atong paghisgot ni ini kay maanam raman
katubag, maanamra na sila as we go along sa atong pagtuki bahin ini. Kay kini kung atong gisgutan bahin kaluwasan, mura man gud ni series nga discussion. So ianam-anam natong pasibo sa unsa na atong na take up. Mura ba ni jigsaw puzzle, di ba? Nagakuha na kag pisa niya, mayon kag asa man ning dapita ibutang ha. Aanig yun ning dapita. Kay maila bitaw sa picture. Pero wa pa may kasibuan. Imo lang usang ipadaplin, pero imo nagigunitan kay kung makuha na nimo ang laing pisa nga musibo to, mo to makita na nimo tanan, di ba? Kasabot ka? Ingon na sa ding atong matang sa pagtuon sa balaang kasulatan. Now, ani ay lain nga punto nga kung dadon diha nimo, human anang forgiveness ni ana po'y lain. Now, all sins are not the same. Okay? Dili pareha ang tanang sala. In fact, ang Biblia mulista og mga sala. Pero ang uban mo ingon og nasakto lagi di itong ilang giingon nga mauni nga sala, mauni nga mga sala. Wa pud nas Bible. Kanang ilang gipang hinganlan nga mga sala, wa pud nas Bible. Kaya ang gimensyon sa Bible specific maya nga mga sala. Sala sa huna-huna, sala sa dila, sala sa buhat. Mao kini ang nagkalinlain nga mga matang sa sala nga gihisgutan sa Bible. But ang solusyon sa sala usara, parihara. The solution to all sins is the same. The salvation work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mao na'y solusyon. Sa gayon nga ikaw mo dawat nining buhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross alang sa atong kaluwasan. Sa gayon nga mutuo ka ni Ginoong Jesucristo alang sa imong kaluwasan, nan ang tanan mong mga sala sukat. Hangtod niya ni gayon na nga naghimo kag desisyon. Unsay may tabo? Pasayloon. O gipasaylo. Kining pasaylo baya nga atong gihisgutan. Ang equivalent nga pulong aning gihisgutan nga pasaylo, papas. Mga bura. Naabay pasaylo nga mo ingog. Gipasaylo ka na nako, pero di ko kalimot. Di man mahimo ingon ana. Kung ang pulong sa Dios paminaw, kung ang pulong sa Dios nagasulti o gipasaylo, humana. Oh, by the way, unsa may buti ba sa butog pasayloon ka? Pasaylo. Saylo. Unsa may saylo? Siya ni saylo. Unsay gisaylo. Nya mayon diha, uy, tuwa na kamong bahay, ni saylo na. Naanod na. Ni saylo na. Unsay may buti ba sa butan? O bitaw na nga. Umuingon kang pasaylo, unsay buti pa sabot? Di ba maura ang buti pa sabot nga imong gipasaylo? Meaning, ana, kung unsa man galing ang dautan o sayop nga nabuhat, imong gipasaylo. Kasabot ka? Mao nang mura og dili mo sibo og moingon kag gipasaylo ka na nako pero di ko makalimot. So ano mo pasaylo Gusto? Ingon na ragod ang istorya. Kung gipasaylo patinuod nimo, ni saylo na. Correct? Bitaw nga, kini kong mga ingon ini, ang ngay gid nato maklaro. Paminaw ragod. Kung ikaw mamatay na, kunya, dili ka magtotoo, you are an unbeliever,
That means, wa mapasaylo ang imong mga sala. Right? Karon nakasabot na ka. Now, kung mamatay na ka, unya kantahan kag pasaylo, asa man rong napita may tabo. Natanawa ra gud na. Karon, makita na gyud nimo ug magbaton ka lamang og bukas nga salabutan, open mind. Kana bitaw pagkanta nimo niya, klaruha gyud pinsar. Klaruha sa pagtimbang-timbang, pagbalanse, unsa may imong naklaro ug unsa may imong nasabtan niining higayuna. Ang dako kong pangutana mao, nga mahimo pa di ay pasayloon ka kung patay ka na. Di naman ka mahimong mo desisyon, patay na ka. Gusto? Kaya na may gisulti dihas Biblia nga mabasa nato sa Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 27. Hebrews 9:27. Unsa gisulti in English? It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Binisaya. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Ug tapos niya na, hukman siya sa Dios. Paminaw. Inig kamatay nimo, paghukom na dayon ang musunod. Sabta ka na pagayo, higala. Sa ato pa, wa na'y mahitabong kapasayloan o pasaylo o pagsaylo. Wa na. Period, wa na. Balikon ko sa pagingon. Human mamatay ang tao, dili na siya makahimog desisyon kay patay naman lagi siya. Kay kanus ara ang tao makahimo sa pagdesisyon? Kanusa? Sa buhi pa siya. Gusto? Mo'y hinungdan nga kining hilisgutan tabahin sa sala, labihan sa pagkamahinungdanon nga masayran o masabtan ta. Masabtan, masayran sa matag tao nga buhi pa nining mga gutluwa. Busa, atong gipanghinaot nga ang tanang tao nga nakadungog nining atong gihisgutan karon makamgo ug makahimo unta sila desisyon bahin niini samtang nagaginhawa pa sila, buhi pa sila. Kaya ang tinuod, kini atong gisgutan karon bahin kini sa maayong balita sa kaluwasan. The gospel kini nga gitanyag sa Dios alang sa tanang tao, sa tuyo sa Dios nga mahibalik unta sila ngadto sa kiliran sa atong magbubuhat. Kinsa nahigugmas tao nga iya ganing gipadala ang iyang bugtong anak sa pagluwas sa mga tao sa ilang kahimtang hinukman sa sala. Higala nga di magtotoo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Gidapit ka sa Dios sa paghimo sa imong desisyon. Sangli tingali ugma ulahin na. Tomorrow may be too late. Mauna, ako nakadungog ka ni ining maong minsahis kaluwasan karon. Hinaot, nakasabot kag klaro nining gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus alang kanatong mga tao. Aron nga sa higayon nga kita mawa na nining kalibutan na di ta na moingon og pwede pa ba kung musaylo ini? Dili na. Di na gyud may tabo. Di na may tabo kay ulahin na ang tanan. Mao na nga ang pulong sa Dios nagakanayon sa pagsultig karon samtang buhi ka pa while you are still alive. Kung makadungog ka sa iyang pulong, ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Paminawa. Kay nga naman, nga nung gasulti man ang Diyos ana. Tungod kay,
gapasabot ang Dios nga kun wa ka na karon ug mawa na ka ug di ka na makadungog niining mga butanga, di na pud ka makaangkon sa kaygayunan nga ikaw mapasaylo. Hinumdumi, all sins are not the same. But the solution to all the sins are the same. Usara, si Ginoong Hesukristo. Maubitaw ng atong nakita ang problema sa sala, ang solusyon. Aon sa to imong dag-anan batok sa sala. Ingon nga magtutuo ha, as a believer. What I mean is, a believer na ka. Okay? Believer ka na. Ang usa ka magtutuo na nag-iya og duruha ka paagi nga mahimo batok sa sala. Dili kay siya mismo ang mubuhat, kundi doon na siya sangkap nga magamit batok sa sala. Ang una niini nga sangkap nga iyang magamit batok sa sala mao ang problema sa sala. Ang ikaduha mao ang iyang kadaugan batok sa sala. Di man sila pareho. Unsa may sangkap nga imong magamit batok sa problema sa sala. Unsa man di ang problema sa sala sa usa ka magtotoo. Ang ikaduha, unsa may imong kadaugan batok sa sala. Unsa may kadaugan nimo batok sa sala. Lahi ang problema, lahi ang kadaugan. Victory. Paminaw, ang solusyon sa problema sa sala mao ang 1 John 1:9. Ang kadaugan batok sa sala aron di na ka makasala. Doktrina. Pulong sa Dios. Samtang ka nagapadayon, mao ni gitawag og balance of residency. Samtang ka nagapadayon sa imong function sud sa operational divide and sphere. Nabaw ka nga di ka makabuhat og sala kuna ka sa sulod yan ng operational divide and sphere. Na makabuhat gani kag sala, wa na ka mo padayon. Mao ra gud na. How about ang sala sa dili magtotoo? Ang kaluwasan ra. Kung iyang maangkon ang kaluwasan, nasulbad ang problema sa iyang pre-salvation nga mga sala. Mao bitaw na nga ang pre-salvation sins are forgiven at the point of salvation or at the point of being born again. Ang laing pulong ni ining regeneration mao ang born again. Ang pagkatao, pag-usab mao na sa binisaya. No nga no mampud ng gisulti man ang Ginoong Hesukristo nga gikinahanglan nimo ang pagkatao, pag-usab. Kaya hasta si Nicodemo, ang tao naglibog, nangutanan na siya kung saan man ako. Unsaon man ninako mubalik og sod sa sabakan sa akong inahan. Mao tong mitubag sa Ginoong Hesukristo og Nicodemo, kinahanglang mataw kapag usab pinagi sa espiritu. Mao na giingon, mao na iyang giingon. Kay ngano man, kay unsa man di iyang gipasabot o kinahanglang mataw kapag usab. Tungod kay paminaw. Tungod kay sa primero nimong pagkatao, patay man ka. Nagasabot ka ba? Sa first birth nimo, patay naman ka. O nang kinahanglan kang ipakatao kapag usab aron mabuhi na ka. Nagasabot pa ka na. Naulit sa hope nga ikaw nakasabot na bahin ini. Kay ang tanan bayang tao nga ipagkatao ng kalibutan na patay. Spiritually dead. Remember sa prinsipyo nini? If you are born once, you're going to die kapila? Twice. But if you're born twice, you're going to die unsa? Only once. Now, based gihapon ni sa mga sala. Okay? Post-salvation sins, okay.
Unsa ning post-salvation sins? Mga sala nga mabuhat sa magtotoo. Magtotoo naman siya. Apan, mubuhat gyapon siya sa lamon post-salvation sins. Okay? Ang post-salvation sins sa usa ka magtotoo, a believer, are forgiven at the point of 1 John 1:9. Rebound. We become stiff-necked, stubborn, hard of heart, and have a scar tissue of the soul. Hangtod nga mogamit as a divine solution of rebound. Pagkumpisal ba? Otherwise called divine eraser. Unsa man naging stiff-necked? Well, sa Binisaya, gihubad man ni natong tikig ug liog, di ba? That's an expression lang sa pagpasabot sa pagkagahig buot, stubborn, hard of heart, with scar tissue of the soul until we use sa divine solution nga gitawag ta og rebound. We are being punished by God when we don't use that divine solution. Now, ang Diyos Espiritu Santo nasakit, grieved, until we use the divine solution of rebound. Ang kinaiyang makasasala, old sin nature, mao na dayon ang mukontrolar sa kalag. While we are carnal. Okay? Ang old sin nature ba, mao na mo dumala sa atong kalag until mugamit na sa divine solution nga rebound. Sa dihang kita mo rebound, we recover the feeling of the Holy Spirit and move on in our unique spiritual life nga ang laingan eusebia o godliness sa in English. Ang maong solusyon nga rebound, gihatag, gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo nga lain pong matang sa grasya. Grasya man na. Alang sa di magtotoo, naapod siya magamit ng solusyon. Mao lagi na, sa dihang di ka pa magtotoo, kapila ka sangyawi sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan, kapila ka makadungog ni ini, apan kapila ka mubalibad sa pagtuo ni ini, kapila ka musalikway, o dumili sa maong mayong balita sa kaluwasan. Ibutang tag kalima ka makadungog nini. Apan sa ikaunom nga higayon, murag hing anam-anam kasabot. Ug sa ikapito, nakasabot na yung kapagayo. Og sa katapusan, midawat niyo ka sa maong mayong balita ug migamit ka sa imong pagtuo. O niya, naluwas ka. Hindi ka maluwas. Karon kay luwas naman ka, batasan man yun nimo ng pagkagahig. Oo, di inikaluwas nimo, gahi na po ka. Mo rebound. Mo nang latiguhon, latuson ka sa Dios. O kapito. Pag-abot sa ikawalo, usa ka pa mo yung nasayop man di ko. Rebound lagi ka. Dilingon ana, gihatag sa Dios ka ng rebound nga every time you remember you have committed some sins, i-rebound dayon ka na. Unsaon mang gahi man lagi kag tingalig mo ingon bukag unsaon man. Dili ka na bitaw na nga ang kahimtang sa tao lisod. Hasta ang Diyos maglingo-lingo nato. Ug mayong naunsa man yung mga tawhan na ako nang gihatag, ako nang gipahiluna, na anak klaro tanan, magbuot magyong ila. Unya, o mabangga namang ng ilang sa kida kinubkubay nilang magbuho, mangyong silang ilang kaugalingon,
Usa pa sila mo yung sayop mandi ay ni. Mubalik ra ba po naho. Mo na isulti sa Diyos. Taon-taon mo hawa na po gika naho kay magbuho na po ilang kaugalingon. Kano sa amang yun yung tao ning tao magkakato na? Hindi yun. Kaya nga naman, mabitaw ning atong gipaklaro og later on maklaro na to ning maayo kay ngano god ang tao na magoy kay ugalingong kabubuton volition ba ang Dios ra ba ana apoy kabubuton timan niya naatay kaugalingong kabubuton ingon nga mga tao ang Dios naapod siya iyang kabubuton na hangtod mo sibo ang kabubuton sa Dios o sa tao, di yun mo tunong ng tao. Now, kinsa man kabuton ang angay sundon? Ang iya bas tao o ang iya sa Dios? Na, kamo makatubag mo niya na. Okay? O yung tingali kag, mahimo gud po matagkaroon og unya ang akong kabubuton mo ay angay masunod. Na umpangutana karon kinsa man kabubuton ng hingpit o kinsa man kabubuton ng dipiktoso. Tanawa ra ko na. Timbang-timbang ako no. Be? Timbang-timbang ako no na sa imong una-una kay makita gyud nimong mas maayo pa mo pasibo kita sa pamaagi sa Dios aron sa ingon niya hapsay, hanoy. You see? Kaya ang resulta man sa atong kabubuton o atong kaugalingong mga paningkamot, kay bawa naman tao, asa kita padong ang mga butanga. No, kini kong tao. Maingon ini ang tao, gumikan kay siya, patay naman lagigod siya spiritually. Ang dili magtotoo ang atong isgutan, ha? Kini bang hongingon ni mong spiritually dead, mga dili magtotoo ang atong isugutan. Kaya binimo kita mga tao, gipakatao ta, patay kita spiritually. Ang buti pa sa butana, ang Biblia nagasulti o kita patay diha sa atong mga sala. We were dead in our sins. O gumikan niya na, unsa man yung mga sala nga, mo'y nakahimo na itong spiritually dead. Unsa man yung mga sala. Unsa man diya yung atong kahimtang na namatay mata spiritually. Now, doon ay tulo. Unas tanan, na aning gitawag og imputed sin. Ang ikaduha, inherent sin. O ang ikatulo, anak. Okay? Antong tagsa-tagsaon kini, ari sa dasa primero. Unsa maning imputed sin. Unsa may binisiyag imputed. Gipasangil. Okay? Imputed sin, the entire human race was counted guilty sa diha nga si Adan nakasala and resulted in spiritual death. Na mubalik na punta. Kinsa may primerong gibuhat sa Dios. Mao na. Wa patang mga tao diha mga manulunda, mga anghel ba? Kay mga anghel ang unang gibuhat sa Dios, okay? And we know that Adam, according to the Bible, fell and was declared spiritually dead. Therefore, ang tao is born spiritually dead, although he is physically alive. Therefore, he needs a new birth. Ipagkatao pag-usap, aron siya mabuhi. Kay patay man ta. Kita bang tanan, so bata mga mo, bata maluwas, patay. Mabitaw ng kun, kas arak ka matao, mamatay kas makaduha. Kaysa pagkataon na lang nimo, patay naman kang daan. Si Adan mong nagpasanay sa sala.
Mana sa in Adam we are counted guilty, 1 Corinthians 15:22, Romans 3:23. While in Christ we are counted not guilty, 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21. So, imputed sin. Ang pagpasangil kanato sa sala ni Adan, gitawag na sa atong technical term og Adam's original sin. Mao ngang matag usa ka bata nga ipahimugso dinis kalibutan karon, patay. Gumikan kay nagtanyag man siya sa kay di nagtanyag, nagtangag. Tungod kay nagtangag naman siya sa original nga sala ni Adan. Ang sunod sa imputed sin mao ang ikaduha nga mao ang inherited sin. Lain ang imputed sin. Ang imputed sin gipasangil. Kasabot na mo unsa tong gipasangil, ha? Dili ikaw ang nakabuhat, pero ikaw ang gipasanginlan. That's imputed sin. Karon unsa maning inherent sin, salang panulundon. What is inherent? Well, sa Binisaya diha ng daan o ingon tag built-in. When Adam sinned, he acquired an old sin nature. Built-in na. Ang human race inherits the human nature. Okay? Through physical birth. Okay? Now, every member of the human race retains the old sin nature even after salvation. But pasabot, kini atong kinayang magsasala, niya na sa atong tibok lawas. Ikan tumoy sa atong buhok, ngatos tumoy sa atong lapalapa, na puno ni sa kinayang magsasala mo ni magatukmod na to sa pagbuhat ng mga sala. Kay, you see, ang atong Ginoong Jesucristo rejected at the cross all human good works. Iyang isalakway, which all come from the old sin nature. Of course, gikan man is atong kinayang magsasala ang mga sala na itong gipangbuhat. Bisa nga di mga maayo. You see? Anong ingon ng tanga? Bisa mga maayo. Gikan sa atong old sin nature. Tungod kay doon na mong duha ka kanang bahin kining atong old sin nature na gitawag og ascetic na po'y giingon og lascivious. Okay? Now, that's another study ato ng tunan later on. Okay? So, kini nagahisgot diha sa Roma 4:4, Roma 6:10, Isaias 64:6. Now, tuod, kini mga maayong buhat had nothing to do with salvation. Okay? O ang ikatulo nga matang sa salamaong personal sins, gikan gihapon sa old sin nature. Ug ato ning ipadayon ugma. Dinhi ta mohunong usa ayaw sipyat sa pagsunod sumpay niini kay aron katunan ug matuhog yun imo ang tanan natong mga punto sa doktrina dinhi magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo Dios sa imong pag-uban kanamo nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Maging tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.